Maayong buntag kanatong tanan, atong iapil nining santos nga misa karon kining mga mosunod nga intensyon. Mass intention for the protection of my family from COVID-19 and the whole world, and healing for the infected. Pamisa pasalamat alang sa mga grasya nga nadawat matag adlaw ug alang sa kabaskog sa panglawas. Pamisa pasalamat sa mga grasyang nadawat labi na sa maayong panglawas kanunay sa pangama ni Senior San Vicente Ferrer ug pamisa alang sa kalag ni Adriano. Pasalamat sa Lord sa kasumaran sa birthday ni Rovi G. Huntong Chan nga ligunon ang iyang pagtuo diha sa atong langitong amahan, buligan siya sa pagpanarbaho. Pamisa pasalamat sa kapistahan ni Senior San Vicente Ferrer. Viva Senior San Vicente Ferrer. Pamisa pasalamat sa mga grasyang nadawat ug sa mga gasa sa kinabuhi. Pasalamat sa mga grasyang nadawat labi na sa gasa sa pamilya ug kapaskog sa panglawas. Alang usab sa mga nataptan sa sakit nga COVID-19 nga ang great healer mo ayo kaniya ug para sa emotional strength sa ilahang mga pamilya ug sa pahulay nga dayon sa mga kalag nga nangamatay tungod sa pandemic. Para usab sa guidance, strength, and safety sa tanang mga government officials ug frontliners. Pamisa pasalamat sa grasya sa kinabuhi sa Adlawng Katawhan ni Kate Silmar Hinobania. Misa pasalamat sa grasyang nadawat sa matag adlaw ug sa kahimsog sa panglawas ug alang usab sa mga santos ug santas ug sa mga kalag nila ni Marcos Pedro Dioscoro, Alberta Felipe Chofila, Conrado Maria Juan Maria Juana, Joanna Joseph. Pamisa pasalamat sa birthday ni Michelle Lofranco. Lord, salamat sa imong grasya nga gihatag ug ilabi na sa maayong panglawas kanunay. Pasalamat sa tanang grasya nga nadawat labi na sa maayong panglawas ug sa kinabuhi hinaut unta nga mawala na ang COVID-19 sa tibuok kalibutan. Pamisa pasalamat sa mga grasya nga nadawat ug sa kalag nga tanan sa purgatorio. Pag-ampo ug pasalamat sa Adlawng Katawhan ni Vincent Ryle Biodor ug mga grasya nga nadawat sa pamilya ug sa kalag nila ni Abdon Sr. Rodonio. Misa pasalamat sa grasya sa kinabuhi. Misa pahinungot sa Adlawng Katawhan ni Marvin Nicole Lovina. Pamisa pasalamat sa maayong panglawas sa tibuok pamilya. Pamisa pangamuyo alang sa akong pamilya nga ipalayo sa sakit ug disgrasya. Pangamuyo alang sa akong gibati nga sakit. Pamisa pasalamat kang Senior San Roque, San Juan, Senior Santo Niño, San Pablo, Birhen sa Fatima, sa maayong panglawas ug grasyang nadawat sa tibuok pamilya. Pamisa usab nga malayo sa sakit, hinaut unta mahuman na ning COVID, aron mabalik na ta sa normal, mapauli na taon ang mga stranded. Pamisa pasalamat sa gasa sa kinabuhi ug sa mga grasya nga nadawat sa pangama ni Senior San Isidro Labrador, Senior San Roque, Senior Santo Niño, Senior San Pablo ug sa inahan sa kanunayng panabang nga sa kanunay inyo kaming panabangan nga mahunong na kaning sakit nga ning kaylap sa tibuok kalibutan nga mao ang COVID-19 ug ilikay kami niini labi na sa among mga mahal sa kinabuhi nga tua karon sa layo. Misa pasalamat sa kapistahan ni Senior San Vicente Ferrer ug sa mga kalag sa tanan nga naa sa purgatorio. Misa pasalamat sa Adlawng Katawhan ni John Aren Sigira Haspe. Pamisa pasalamat sa mga grasyang nadawat, protection sa COVID-19, sa kapistahan sa Birhen sa Kalinaw ug sa kalag ni Benjamin Jr. Misa pasalamat sa tanan nga mga grasya nga nadawat uban sa pangama sa mahal nga inahan Mama Mary
Senyor San Roque, labi na gyud sa Dios nga Amahan, o sa tanang mga kasantusan o kasantasan sa langit. Pamisa sa kalag ni Maria Agnes, Rimonda, Pedro, Alfredo, Edelberta. Pamisa para sa kaluwasan sa tanan akong mahal sa akong kinabuhi, labi na sa akong pamilya nga imo ming ipalayo sa mga sakit ug disgrasya nga himsog tanan ang panglawas alang sa kalag ni Jonas, Idang, Andong, Jesus, Rosita, Vivencio, Andes, Trinidad, Amancio, Leonilo, Julita, Pasio, Juana. Pasalamat sa mga grasyang nadawat o grasya sa kinabuhi matag adlaw ug pamisa alang sa kalag ni Flornaria, Liberato, Homerisenda, Mamerto. Pamisa pasalamat sa mga grasya matag adlaw ug ilabi na sa mga grasya sa kinabuhi. Pamisa pasalamat sa adlaw nga tawhan sa akong inahan nga si Maria uban sa pangama ngadto kang Senior San Vicente Ferrer, Senior Santo Niño, labi na sa kabaskog sa panglawas sa matag adlaw nga gihatag. Thanksgiving Mass for all the graces received. Mass for the souls of Hermogenes, Mamerta, Gaudiosa, Renerio, Sisinanda, Martin, Mahencio, Alfredo, Olimpio, Renerio, Arnel. Pamisa pasalamat sa adlaw na tawhan ni Ziki. Misa pasalamat ngadto sa atong labawng makagagahom sa luwas nga pagpanganak ni Rica Isabel sa himsog nga batang babay. Salamat sa Dios. Salamat kang Mama Mary, mga santos ug mga angheles sa langit. Dili hitupngan ang imong kaayo, Ginoo. Pamisa pasalamat ni Senyor San Pedro, Senyor San Vicente Ferrer. Mass intention for the recovery and healing of Sister Rosa. For the soul of Nice. Pamisa alang sa kalag ni Felisa, Condrado, Vicinta, Magdalena, Sosimo, Vicenta Primitivo, Lucia Felix, Ricardo, Carolina, Jose, Dindo, Marcos, Pablo, Manuling, Godofrido, Maria Leticia, Hitulia, Pasiano Senior, Maribel, Ruel, Jessica, Gina, Marcelo, Alberta, Gaudiosa, Adilardo, Guillerma, Alejandro, Cornelia, Nisitas, Mercedita, Climaco, Bernardo, Alfredo, Rosalino, Luz, Arlen, Hanley, Eugenio Sr., Amado Jr., Amado Sr., Maura, Ines, Ernesto, Jose Felipe Rupino, Amancia, Annalyn Epifania, Maria Victor Vincia, pamisa alang sa kalag ni Maribel, Constancio, Eufrasio, Marshall, Maria Chupila, Melquiades, Maria Marita, Dominador, Gregorio, Enrica, Agustin Sr., Wilfrido, Crislia, Clarita, Yutik, Herman, Amalia, Cesaria, Josefa, Hema, Henaro, Abunja, Ruben, Marcos, Crispiana, Rosela, Pedro, Victoria, Juana, Felix, Cherry, Eulogio, Bernardita, Felipe, Francisca, Felix, Casimero, Dolores, Eusebia, Cayo, Eulalio, Rosario, Inocencio, Rostico, Isaac, Natividad, Beatriz, Marcelita, Armenia, Crescenta, Bibing, Casenio, Ceresio, Heinz, Inocencio, Zoila, Fermin, Maura, Pilahio, Ramos, Gerardo, Anastasio, Eustaquia, Pedro, Isidro, Bartolome, Serapio, Alfredo, Lolita, Joel, Marcelo, Marcelo Jr., Zuela, Francisco, Richel, Juan, Ernesto, Flaviana, Soping, Ireneo, Angelo, Maria, Dexter, Benjamin, Lolito, Felipe, Arsenia, Cirilo,
Felix Sr., Francisco, Ignacio, Demetria, Alejandra, Inocencio, Genaro, Belio, Nestor, Elena, Maximo, Jennifer, Servanda, Emiliano, Edmond, Anthony, Quirino, Ramil, Analu, Paulino, Sabina, Hilasio, Arcadia, Eleuteria, Adriano, Jaime Jr., Crispin, Elvera, Lodovico, Rosita, Eduardo, Filomena, Maria, Blas, Natalia, Susana, Macario, Gloria, Metudia, Clarita, Erlinda, Walter, Mauricio, Juana, Esperanza, Nenia, Pedro, Queenie, Eufrosina, Alexis, Mario, Wilson, Cirilo, Gaudito, Flaviano, Norberto, Eliod, Bernardura, Pablo Perpetuo Sr., Romana, Expedita, Hilardo, Emiliano, Domingo, Julia, Haniban, Richel, Telesforo, Simeon, Vicente, Rosa, Hermenegilda, Eugenia, Maura, Sulpicio, Ranelio, Joel, Raimonda, Seriaco, Mario, Librada, Eustaquio, Carlos, Benjamin, Pedro, Teresita, Roberto, George, Fortunata, Zenaida, Gregorio, Ramon, Francisca, Florentina, Alfredo Sr., Teodora, Ezequiel, Noberto, Vicente, Alberta, Rafael, Emilio, Raimonda, Feliciana, Alfrance, Ricardo, Anacleta, Mahencio, Inocencia, Domingo, Anatalio, Candida, Dudang, Severina, Paulina, Gertrudes, Geraldine, Valentin, Rufino, Ricarda, Ildefonso, Hua, Binita, Filomena, Blasmer, Seriaco, Eutikio, Nora, Joseph, Catalino, Faustina, Pantaleon, Eugenia, Joseph, Maria, Maximino, Ambrosia, Meter, Super, Luisa, Lilia, Teresita, Antonina, Gaudioso, Martin, Diding, Frido, Ingracio, Amado, Aguirre, Maximina, Gregorio, Concordio, Brigida, Soledad, Joselito, Nazario, Benita, Jose, Hua, Alfonso, Juanita, Jonas, Juanito, Ibagria, Bonifacio. Pasalamat alang sa Diyos Amahan, Anak ug Espiritu Santo, Berhen Medalya Milagrosa, San Jose, San Pablo, San Antonio Abad, San Vicente Ferrer, San Isidro Labrador, San Roque, Santa Cruz, Mother Teresa of Calcutta. Misa pasalamat alang sa Santissima Trinidad, Diyos Amahan, Diyos nga Anak, Diyos Espiritu Santo, San Vicente Ferrer, San Miguel Arcangel, ug mga anghel sa langit, Senior Santo Niño di Praga. Pamisa alang sa ika-80 kakasumaran ni Fernanda. Alang sa kalag ni Marcos, Felisa, ni Sirata, Sabino, Bernardine, ug alang sa kalag nga tanan, labi na katong walay naghandom kanila. Pamisa ni Senior San Vicente, San Antonio, Virgen sa Fatima, inahan sa kanunay panabang, Diyos Espiritu Santo. Pamisa sa kalag ni Eufrosino, Filomena, Agapito, Pilahia, Genaro, Nicanora, Florencia, Sotero, Magno, Vicenta, Elpedio, Rodolfo, Andres, Peo, Andico, Beneda, Policarpa, Panio, Eugenia, Rafael, Sipirina, Macario, Leo, Randy, Basilio, Donata, Loring, Lorenzo, Panpila, Gregorio, Apolonio, Masing, Lucio, Florencia, Sotero, Magno, Vicenta, Elpidio, Rodolfo, Andres, Pio, Andigo, Beneda, Policarpo, Panio, Eugenia, Rafael, Sipirina, Macario, Leo, Randy, Basilio, Donata, Loring, Lorenza, Panpila, Gregorio, Apolonio, Masing, Lucio, Florencia, Sotero, Rudy, Panio, Policaria, Rafael, Eugenio, Rocio, Vicenta, Pablo, Joaquin,
tanang kalag sa purgatorio, pamisa sa kalag ni Danilo, Angelo, ni Misiano, Jonathan, Antolin, Zacarias, Teresita, Fermin, Maura, Benjamin, o sa tanang mga kalag sa purgatorio, labi na katong walay naghandom kanila. Pag-ampo kang San Roque sa Adlawng tanan. Maluloy-on uyamot nga Dios, Ginoo, gamahan nga mahigugmaon. Gihatagan mo kami og tambal sa among mga balatian, diha kang Senyor San Roque. Aron tungod sa iyang panabang, makita namo ang kaayo sa kalag ug sa lawas. Nagapasalamat kami kanimo tungod sa mga bertudes, nga gihiyas mo kaniya kay siya ang among dangpanan nga tambal, sa mga sakit nga mananakod. Ipaiway mo kanamo ang mga sakit nga mananakod, o amahan nga mahigugmaon. Nga tungod sa mga pahanungdan sa imong matamis uyamot nga anak, ug tungod sa mga bertudes ni San Roque, nga among langit nun nga tambal, ingon man, giampo namo kanimo ang Santa Iglesia Katolika, ang Santo Papa nga Pangulo niya, ang mga haring Kristiyanos, aron magpadayon gihapon sa pagsilbi kanimo, ug ang mga irehes nga dili binunyagan, managbalik ug moila kanimo. Ingon man, luwason mo ang mga kalag sa purgatorio, ug ang anaa sa salang mortal, aron mahigawas niya anang hilo nga infernohanon sa mga sala. Aron kaming tanan, mubati sa katamis nining langit nun nga tambal, ug maabot namo tungod kaniya, ang dayon nga katamis dito sa langit. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan. Muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo maana kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan. Muabot ka namo ang imong gingharian, ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo maana kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan. Muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo maana kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.
Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ganguma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manao sa Mga igsoon, maginulsol kita sa atong mga sala, rumandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumbisala ko sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug ganinyo mga igsoon nga nagalapas ug dako iyamot sa una-una sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kaya akong dakong sala busa nang amoyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsoon aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaloy-ano ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita, itugyan nga amoyo kami makagagahom nga Dios nga kami nga nagasaulog sa mga pangilin sa Pasko sa pagkabanhaw, maghupot unta niini diha sa pamatasan ug sa kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hariban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinudlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Pag-abot namo sa Roma, gitugutan si Pablo pagpuyo nga siyara, apan gigwardyahan unya tapos sa tulo ka adlaw, nakigtigom si Pablo sa mga kadagkuan sa mga Hudeo sa maong dapit. Ug sa diha na sila miingon siya, mga igsuon, bisag wala ako'y nabuhat batok sa atong katawhan, o batasan nga atong nasunod gikan sa atong mga katigulangan. Gipriso ako didto sa Jerusalem ug gitugyan ngadto sa mga Romanhon. Gisukit-sukit nila ako ug ila akong gibuhian, kay nakita man nila nga wala ako'y nabuhat nga angay silutan sa kamatayon. Apan sa dihang misupak ang mga Hudiyo, napugos ako pag-apilar sa mga emperador. Bisan tuod wala ako'y ikasumbong batok sa akong katawhan. Kini ang hinungdan nga mihangyo ako sa pakigsulti kaninyo. Kay ako karon nabilanggo tungod kaniya nga maoy paglaom sa katawhan. Sulod sa duha ka tuig nagpuyo si Pablo didto sa usa ka dapit nga iyang giabangan ug giabi-abi niya ang tanan nga miduaw kaniya. Giwali niya ang gingharian sa Dios ug nagtudlo mahitungod sa Ginoong Hesukristo. Gihimo niya kini sa dakong kaisog ug kasayon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio. Ang matarong musudong sa imong naong o Ginoo. Ang matarong musudong sa imong naong, o Ginoo. Ang Ginoo anaa sa iyang balaang templo, ang trono sa Ginoo anaa sa langit. Ang iyang mausisahong paglantaw anaa sa katawhan. Ang matarong musudong sa imong naong, o Ginoo.
Ang Ginoo nagasusi sa matarong ug sa dautan, ang mahigugmaon sa kagubot iyang kaaway, kay ang Ginoo matarong mahigugmaon siya sa matarong nga mga buhat, ang matarong musudong sa iyang naong. Ang matarong musudong sa imong naong, O Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo, Maana sa kinutlogigan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. himayaon ikaw, Ginoo. Milingi si Pedro o nakita niya nga misunod kanila ang tinun-an nga pinangga ni Jesus. Siya gadtong nagpauraray sa dughan ni Jesus sa ilang pagpanihapon og nangutana, Ginoo, kinsa ba ang magbudhi kanimo? Sa pagkakita ni Pedro kaniya, miingon siya kang Jesus, Ginoo, unsa may dangatan ining tawhana? Si Jesus mitubag kon buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot mo. Sunod lamang kanako. Busa mi kaila pang balita diha sa mga sumusunod ni Jesus nga dili mamatay ang maong tinun-an. Apan, wala moingon si Jesus nga ang maong tinun-an dili mamatay. Igo lamang siyang mingon kon buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot mo. Kini siya mao ang tinun-an nga nagmatuod og nagsulat nini mga butanga ug nasayod kami nga tinuod ang iyang gisulti. Ang Ebanghelyo sa GINOO. Daigon ikaw, O Kristo. Maayong buntag sa tanan mga viewers. Ang gipasabot ni Pedro sa pinangga ni Jesus sa ilang pundok sa mga tinun-an, si San Juan. Suod kayo to si San Juan, tungod kay matag panahon nga mosulti si Jesus, narag to sa tungod si San Juan. Nga may giingon mga igsoon, man is unique. Tanang tao sa kalibutan wala gyud makaingon ka nga pariha 100%. Dili gyud ta pariha tanan. Man is unique. Matag usa ka nato, dunay plano ang Ginoo. Gibuhata sa Ginoo o matag usa nato adunay plano ang Ginoo. Ang matag usa pod nato gihatagan sa Ginoo gikan sa iyang mga kaayo. O ang matag usa ka tawo pod duna poy gihatag sa Ginoo nga mga kaayo. Ug dili pud tanang mga panghitabo sa tao nga atong makontrol. Bisan gani kamo nakasinati mo, naka-experience mo nga dunay mga panahon nga dili ta ka control. Mas daghan hinuong panahon nga kita makakontrol sa atong kinabuhi, pero doon na po yung mga panahon nga kita dili makakontrol. Kini mga butanga, mga igsoon, pasabot lang ni nga dili tanan nato nga plano atong maimplementar, kagustuhan nato o uban pa nga atong mahimo. Naagi panahon nga dili ta kahimo, kini siguro iya sa Ginoo. Mao na nga importante lang nining atong panahon karon, labi na ni atubang ta sa COVID crisis, nga mamalandong ta, daghang kitag panahon nga ipamalandong, nga importante nga doon na tayo panahon sa pagpaminaw sa Ginoo unsay iyang plano kanato. Kay atong paminawon ug unsa joy kabubuton sa Ginoo nga ipabuhat kanato dinhi sa kalibutan. Kay matag usa nato
dunay plano, dunay pagbuot ang Ginoo matag usa nato. Mao na nga kining santos nga misa ato ning pangayoon sa Ginoo nga Ginoo, unsa man gyoy imong kabubuton ipasunod diri kanako. Pag-ampo sa Katawhan. Ang Ginoong Hesus mipiyal kanato sa iyang mga buluhaton, nakiguban og lihok sa uban kanato pinagi sa iyang espiritu, aron nga ang atong mahimo ang tanan sa iyang ngalan busa moingon kita, ubani kami Ginoo. Ubani kami, Ginoo. Ubani ang iyong simbahan, Ginoo, amusanyaw kini sa imong maayong balita, sa imong ugma ug ingarian sa tibuok kalibutan, ug sinultihan ug kultura. Mag-ampo kita. Ubani kami, Ginoo. Ubani ang mga namunuan sa mga nasod, Ginoo, diha sa ilang paningkamot, sa pag-angkon sa kalinaw, taliwala sa daghang mga kagubot ug panag-away. Himua nga dili masayang ang maong paningkamot, mag-ampo kita. Ubani kami Ginoo. Ubani kami, Ginoo, nga ubani Father Day Dualio, imong ipadayon ang pagbukas sa among mga mata ug kamot pinaagi sa mga pagtuon sa katekesis diha sa among gagmay nga simbahanon katilingban. Mag-ampo kita. Ubani kami Ginoo. Ubani ang tanan namong mga igsuon nga mihalin na ngadto sa laing kinabuhi, Ginoo, diha sa ilang pag-angkon sa imong isaad nga kinabuhing dayon. Mag-ampo kita. Ubani kami Ginoo. Niining tuig sa ikumenismo, pakigdialogo sa mga nagkalanlaing tinuuhan, ug sa mga lumad nga unta makita nato ang atong kahiusahan, diha sa pagtuo sa usa lamang ka Dios. Mag-ampo kita. Ubani kami Ginoo. Ginoong Hesus, pinagi sa kusog sa imong espiritu, bani kami sa among pilgrimahe, padulong balik sa puluyanan sa himaya uban samahan sa Espiritu Santo karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron nga kog inyong sakripisyo. Dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ang nagaanhi nga Espiritu Santo nangamoyo kami Ginoo nga maganda monta sa mga una-una lang sa Dios nung sakramento tungod kay siya mauman ang kapasayloan sa tanan mga sala. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mahanaaw sa Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang gibayaw adto sa Kita sa atong Ginoong Dios. angay ug mataro. Santos ka mahang Dios katunhay magagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay ang Ginoong Hesus hari sa himaya mananaog sa sala ug sa kamatayon. Samtang nagtan-aw ang mga anghel misaka karong adlawang ana sa kaytasan sa langit, siya mao ang magpapataliwala sa Dios ug sa tao, ang maghuhukom sa kalibutan ug ang Ginoo sa kagahuman. Dili aron mobiya siya sa among pagkaubos kundili aron kami nga mga bahin sa iyang lawas
musalig nga makadangat usab nga na diin ug naguna siya nga among ulo ug sinugdanan. Busa puno sa mga galibay sa Pasko, nagmaya ang katawhan sa tibuok kalibutan ug uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw sila sa imong himaya, duyog silang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug ilutas sa imong himaya, hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayo ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tunay ka santos. Ipadala ang imong espiritu o pagsantos ini mga gasa o mahimo kinilang kanamo lawas ug dugo na Hesus Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon, mi siya upan, mi pasalamat kanimo, mi pikas bidaig, mi hatag nini ngadto siya mga tinunan ug miingon. Dawat kini ninyo nga tanan ug kan akay kini mga akong lawas ng itugyan alang kan ninyo. Kasama ang bagi tapos sa panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat ka na pag-usab bidaig, mihatag nini ngadto siya mga tinunan ug miingon. Dawata kini o Panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mong kalis akong dugo sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iulalaga ninyo galang sa tanan mga tao aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini ro paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nani. Ara pagandam sa kamatayon pagabanhaw na Hesus Kristo, nagahalag kami kanimo amahan ining paan sa kinabuhi gali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga matubang mo lagad kanimo. Kay mo nga kami nga mga lawan sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma. UBANI Francisco, Abo Papa ni Patrick Daniel, ang mga obispog sa tanan mga pari ug sa tibok mong katawhan nga imong gitubos. Hinomdomi ang imong mga anak nga mo karong gihandom sulod ni Santos nga misa ug sa mga kalangawalay nagahandom kanila. Alang silang kapahulayan nga dayon kapasayloan sa ilang mga sala. Sa pagbunyag namatay sila uban ni Kristo, mabanhaw ta sila uban kaniya. Inomdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga banhaw sila ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway, kaluoy kaming tanan. Himoa kami ang ngayan na makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton at sa katuigan. Uban kanila ikaw nga daygon ug ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo makagagahom nga amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-aampo kita samahan atong pangadyon mga pulong gitudlogan nato sa atong manunobos. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta ayon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nini panahon aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoo nga Hesus Kristo na iyon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ipiling ko kaninyo nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala kung dili pagsalig sa mong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana kaninyo. Maanaw sa Ato ipakita timan sa tuong panangigsyon ay panagdait mana kaninyo. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kanila. Kini, maong kordero sa Dios, yan ang gawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulhag atong gidapit, alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanino, apan ipamulong lamang kung mamaayo ako. Pag-ampo alang sa usa ka espirituhan pagkalawat. Akong Jesus, nagatuwa ko kay ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan. Ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong tanan. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umaring ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hanghon ko ikaw sa magania ka kanako, o higpit kong gihiusa ang akong kaugalingon, nganha kanimo. Ayaw itugod na ako mahimulag kanimo. Amen. Mag-ampo kita. Tagda Ginoo ang among mga pag-ampo aron maingon nga nabalhin kami gikan sa karaan ngadto sa bag-o nga mga sakramento. Ingon man usab tinalikdan ang karaan mabag-on ta kami uban sa santos nga mga kasing-kasing. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Orasyo Ipirata para sa novel coronavirus. Dios among Amahan, nisangpit kami kanimo, niining panahon sa amuang panginahanglan. Nga unta mapanalugdan mo kami, batok niining hulga sa 2019 novel coronavirus. Nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi, sa among kaigsuunan, ug nahiagom sa kadaghanan. Nangalyupo kami sa imong grasya, alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinula ni ining maong virus, nga nagdala sa makalilisang nga sakit. Giyahi ang mga kamot, ug lamdagi ang mga hula-hula, sa mga doktor nga nagalima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos, ug tinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab ng mga kawani sa lokal ug nasundong pangagamhanan, ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa inyong Diyos ng landag. Nangalyupo usab kami kanila nga nahiagon sa maong epidemya. Mahatagan unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag ka namo ang grasya, nga magkayusa kami sa pagbuhat, alang sa kayuhan sa tanan, o pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga nagapuyo o nagahari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen.
Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. Ginoo na kaninyo. Manaos sa Manalangin kaninyo magagahom nga Dios ang Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang misa, dado nato ang gugma og kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.